Good morning! Today is November 23, Monday. And today is Yana's 3rd birthday. Happy kaayo me because 3 years old na si Yana. Kapaspas sa panahon, no? Pero karon busy na ko. Lutuon ako ang carbonara. Actually, kagabi pakita na ko din sa video. Nagbuhat na ko, nagprepare na mi gabi ang shrimp, ang kanang gipangkat na, pang-chop na nako ang mga ahos, ang sibuyas, ang bacon para sa carbonara. Para karon is kanina lang noodles, amuan na lang siyang pabukalan and then timplahon ang yahang sauce. Simple lang good ka ng carbonara na inato style, diba? Dali naman ang katong shrimp, buttered garlic shrimp, buttered garlic shrimp. So, sa mo mo ko ano niya. Kagabi ipod, nagsugod mi og arrange dito sa balkon. Like, ang mga tanom, gipang padaplinta na mo kay para dito ang area sa celebration dyan niya na karong buntag sab nag-anhi sila Mami Joros kay nang nag-decor siya para sa balloon and then ipasayo pa jud na ako sila kay abi na ako dugay kayo mahuman pero di ay dali ra kaayog yun as in nakaya ra niya in less than 2 hours and muna to siya rainbow na kanang balloons ana tanang plano nagbag-o jud na lahi jud tungod sa mga mga safety protocols nga kailangan nato i-follow. So karon wala may laing bisita, kami lang jud as in this is very intimate. This is the most intimate birthday gyud ni Yana. Family na ako, mama akong manghod and then family po ni B-boy, ang iyang mga sisters and iyang mama ug papa. So kana lang kami lang busy na kayo siya sa likod. Okay, magluto siya og secret. Anya na lang. Ay, buntag pa. That big! Who's that big? Huh? Mamila. Are you excited to open that big? Oh, kasi nag-give. Later. See? Wow, paganda sa... Hala, nagitudlo-tudlo na yun niya. Time check, it's 10:45. Naluto na yung chicken. Si Daddy B-boy, tsaka si Titit. Nilgawas na, nilakaw na, nagkuha na. Gipick up na nila ang lechon and ang chipens nga humba and lumpia. Karon ako lang din sa kusina. Nagluto ko og carbonara. I'll show you. This is the bacon. Tapos kini, mauni siya ang all-purpose cream. Bali, upat ka all-purpose cream ni. And then na ay white onions and garlic. Kaya kung nakita ninyo. Then pag mabukal na ni siya, that's the time that I'm going to put the carbonara powder. Ayan lang, para simple lang, para lasa na siya kaayo. White onions with butter. Kay lutuan na nato karon ang garlic butter shrimp. Hello. I am. Smile. How old are you? Okay. Smile! Smile! Picture there, picture. Bidaw! Uy, niyak ka. Kisa nag-give anak, be. Wala, iyak ka. Niyak ka na dyan siya. Hoy. Oh, later na. Ma-open na later. Dali. Sige. Picture it sa para. Oh, dali na. Si Granny, picture sa. Well, have a picture na. I have you like that ha. Ha? You love Tita Embe? Hold na. Okay, you hold na. One only. Who's that, be? It's Peppa. Yan na para sa iyong 3rd birthday celebration. Now kami ngayon
Wala espiritu, dia kanina. Aron. Happy birthday, Yana! Birthday, Yana! Happy birthday, Yana! Happy birthday! Happy birthday, Yana! Yes! Ayun, kailan na tayo yung po. Okay. It's fun. Na ikaw na. Ayan, nami surprise guests, mga pinsan ni B-Boy. And simple lang din na siya. So, kanina wala na ako naka-vlog kaayo kay grabe ka busy. Ako lang ang nag-asikaso ganina sa kusina. Tapos si B-Boy kay nag-pick up sa mga chipens na lumpia o sa kumba. Simple lang. Happy. Sino kayo yung rabbit? Sino kayo si rabbit? Bunny. What's the name of the rabbit, gani? Lang na cartoon. Ay, buta. It's a flashlight. Oh, it's a flashlight! Oh, sige na siya na. Open. Wow! Oops. Bira, bira, Sige, you open! Bira, tabangig bira. Yay! What's that? Fire! Yay! Mommy, try it. Sige daw. Sige, oh. Wow. For sure ka mag-busy, uy. Sige daw, be. Oh, later na ka mag-painting. O, si Pororo lang sa karon. Hi! Daddy! Yan na. Sing dayon. Sing dayon, sing dayon, be. Kanta na kanta. PJ Mask. PJ Mask. Wow, sarap. Yun. Sarap. Moist chocolate. Hello, Sam-Sam. Be, nanay. Na-gift si Conby. For you. Wow. Yay! What will you say? Thank you. Thank you, Sam-Sam. My ruler. Oh, you pick a color. Uy, hindi man yan mag-color. Ay, alas 4 na. Si Yana natulog. Kanan siya, tanawa. Ang iyang pororo. Iyan yun kikakos. Walang to'y nga to lang kadali ang amo ang party. Siyempre kay party na yung normal wave. Nalubat ko. Hindi nga camera akong gamit karon. As I was saying, kapag siya taman. Kapulod ko. Pero okay lang. It was worth it and at least diba, pinalahipod nga style sa pag-celebrate sa birthday. Simple. And as para makashare lang yun ka sa imong blessings